Hello mga kuya goy, for today's video mga kuya goy, unsa na po dito mga tirada karon pero bago ta magsugod mga kuya goy, shoutout sa nato diha si Mr. Bumbit Planas, Jinsel Ismero, Madam Alma Albiro sa pag-share niyo sa akong video. Og kang Hara Gabotero Ipanto Bison. Labaw sunan, shoutout na ko diha kung Ma'am Jima Oxtero from Bohol. Ma'am, shoutout diha nimo, kumusta na ka? Padayon tas tong video mga kuya goy, wa ilangan-langan, tirada na. For today's video mga kuya goy, nanguha kag saging mga kuya goy, sugol putang soy-soy pagkalable. Bagood ba kaya kayo ay? Pwede mo gata mga kuya boy. Kapit mo gawa sa orilo. Pwede mo gata. Kapoy tayo. Pero okay ra kay naa mo. Kung karon mga kuya boy, daratong kauban no. Gidouble niya. Pero yang lubot ni burot pod. Kaya pa soy. Pasiklab juga soy. Tuar na ligid na. Udan eh. What's up kuya goy, ora kong amigo mo kuya goy, luya na kayo kay dagko kay saha nga mong nakuha pero kayar yan. Naghawak na ko. Pero naghawak niya kuya goy. Pero okay naman kuya goy kay isod kay ning wa tay pamugas ba. Kumbate kita pero mi. Lalim kuya goy, bisag ulan kuya goy, pait sa Japon. Laban lang Pilipinas. Ulan na soy. Nauyag na ako. Ay. Awa tayo na soy. Og karon mga kuya goy, pila ray dagan sa istorya na human nagintag hakot ining mga sahaa mga kuya goy. Perting dagkoa pero okay rak, at least na human nata karong adlawas tong mga tirada mga kuya goy. Labaw sa tanan, daghang kayong salamat sa mga followers diha nga nila hutay tan-aw ni human tong video mga kuya goy. Sunod na pod abangin ninyo kung unsa na poy masud sa hunahuna na kuya goy ha. Pagkalable ninyong tanan mga kuya goy. God bless.